Nagpaabot ko sa kong bisita nya pati man pagkadugaya abtan matag siyam-siyam man ni oy. Kapoya bini mo sa taghulat. Nya maghulat lang jud ta ani wa man ta laing choice kay amo to sila dalang kuan bingka og mani napoy bugas gikas bukid. Sige taon kog tan-aw sa karsada na mabot nga taxi kay kanila lagi excited kayo na tay bisitang maabot. Maghangad-hangad na intang kog mayag-aksa na sila ti pang pagkadugaya. Naglibog na las guroy hinulat kay puti mong pagkadugaya. Nagchat-chat pa diri nako og nagtulab akog isda nya puti ra pagkadugaya. Nabugnaw na lang sabaw sa kung ang luto. Moy wala pa jud. Asa naman ta ni mga tawhana iti mapagkadugaya. Mura magabiyahe og puting pagkalayo tanan mo magabaklay dugay pa jud kay sila oy grabe as in nag-unsa ra dito nag-date pa siguro ay man pagkadugaya di pa yung nagluto kag isda diha kay lami higop og sabaw mo bugnaw na lang paghapon mo naabot kay salamat intaw na niniguhong taxi pasin tawag mo na sila sus samot na jud kabaho ag bingka nang dala nila nagahi na maayo. Uy bugata di ani bugasa buyag gikas bukid ang bugas. Pagdali na ta mo gawas kay lami na kayo kaog bingka nya pares og kape. Buble sa tang papa kay di ta taga ag bingka gabot. Dire na tugpa. Ay halak ka pink in town. Sana all pink. Tulog. Muna yung bingka oh. Basta ko. Mga pita pagkaon mo. Ganito pa. Ikaw ko ano? Asa na? Kape. Kanina nila pa yun oh. Dili uy, bayo na ako ng giposan. Agdire na? Nila pa yun. Manek. Dako. Nagbuang. Nan. Bukas Dire eh. pa pud mo mo dire ni dire. Ha? Di mo po na ko nga ako. Ay, Ginoo. Okay, bago ko mata. Isa mo pa pang mata nimo? Okay.